Mga pulong sa Ginoo nga nagdala sa mensahe karon halang kanato sa unang pagbasa. Gisaysay kanato ang istorya mahitungod sa pakigsangka sa mga Israelita o sa mga Filistihanon. Unya si David representing the Israelites o si Goliath representing sa mga Philistines, mga Filistihanon. Atong tanawon karon nga si Goliath or si Goliath dako kaayo nga tawo, kay ang mga Filistihanon gitawag man nila nga mga higante, unya ang ilang mga height niini moabot 8 to 9 feet. Ang mga Israelita around 5 feet. So pagtan-aw nila dako gyud kaayo si Goliath, so mao nga nahadlok even si Saulo, ang ilang hari si Saul, mingon nga dili ka pwede makig-away na niya kay bata ka. Apan mingon si David, giluwas man ko sa Ginoo gikan sa kuko ug sa mga ngipon sa mga leon ug mga oso, luwason ako sa Ginoo. The faith matters. Unya nakigsangka si David, gikatawan siya sa iyang kontra nga si Goliath. Kung sabang ko din hiintaw, dalhan man ko ni mo glatos. Dalhan ko ni mo bunal. Kung sabang ko pagtuon ni mo bata, nga paras ni mo. Apan sa diyang nikuha si David o usa ka buok bato o gibutang sa iyang lambuyog o gituyok-tuyok o iyang gipakawalan ang bato o naigo sa agtang ang iyang kalaban nga si Goliath o mautoy kikamatyan. Kay naigo iyang agtang, unya nilubong ang bato, nakuyapan si Goliath. Karon pagkuyap, kiputlan siya ulo ni David. Sumingon kita nga bisag unsa pa kadako o bisag unsa pa kakusgan ang atong kaaway, with God at our side, with faith in our hearts, we can always defeat our enemies. Nga mo na gitawag nato nga by looking at our own human power, it becomes insufficient. But by looking at our faith, then faith matters. Mauusab kini karon nga sa atong panahon, dunay mga kuan nga magduda kita sa mga technology nato karon, kay for almost 2 years or 3 years na hapit ang gining kuan pandemic. Ang atong mga technology, human technology, mura magway silbi. Ego rata patilawon og medyo okay na, taud-taud taas na pagbalik. This is what happened. But faith matters. When we pray the Oratio Imperata every day, there is grace of God. And the presence of Omicron in our world today, according to scientific studies, UK, United States, Canada, and other countries, most of the results agreed together that this Omicron is milder than Delta and other variants. And then our researchers in the Philippines, our Okta researchers, they said this might be the beginning of the end of the pandemic. So it's going down from grabe ka panghasi karon na ay bagong variant, pero it's going down ang iyang virulent, ang iyang pagka-poisonous, ang iyang pagka-grabe, it's going down. So minta nga faith matters. Ang atong pag-ampo dili kawang na ay bag-o nga variant, pero ang iyang characteristic is something indicating that it is going down. Kay ang Omicron dili niya atakihon ang lungs sa tao. Ang iyang atakihon dinhira siya sa upper respiratory, dili siya mo go down. Ang Delta mo go down siya sa lungs to attack your lungs, mo na maglisod ka ginhawa. Pero the new variant is only in the upper respiratory system, the throat, headache, the mouth, the nose. Mo na nga in the discovery of the scientists and doctors, sa nose o sa imong mouth, ang amount of viral load nga naa diha magpundo sila. Pagkatapos nga tuntan-awon nga, is this the beginning of
the defeat of our enemy, which in the beginning, halaw yung sa amon ni pagsulbad ng pandemic. But when we keep our faith alive, when we keep our faith burning, then there is the miracle of God. Pagkatapos, paminaw kita sa atong ebanghelyo, karong adlaw nadungog nato nga si Jesus mingadto usab sa sinagoga. Unya dunay tao dito nga kuyos og kamot. Pagkatapos, si Jesus nangutana unsa may angay buhaton panahon sa adlong igpapahulay? Pag-ayo, pagtabang, pagdaot o pagpatay. Wa sila maningog. Kay for the Jewish law, you are not to do healing on the Sabbath day. You are not to respond to the need of the person even if he is dying on that day of the Sabbath. So siya nahitabo, si Jesus nasuko, naglagot siya. Jesus get angry, but it was a justified anger. Why it was a justified anger? Because the structure, the law and the structures of the Sabbath prohibits a person to do good to others. So may nga doon ay mga balaod, doon ay mga practices nga dili makatabang sa kinabuhi, sa pagluwas o kinabuhi, then it is not in line with the will of the Lord. So two things ang nakita na kung angay na itong pamalandungan. This will be a challenge for all of us. Pag-abot pananglitan, pag-abot sa calamity, it is the person's needs, the people's need, ang basihanan sa atong pag-act. It's not my own belief, it's not my own political affiliation, it's not my political party, the basis of helping others. But it must be the need of the people. Kay might be ang akong political party, might be ang akong political belief will prevent me to help these people. And that might be a cause of displeasure for the Lord. Pagkatapos, wala man po'y penalty siguro kung atong uyunan tanan. Bisag magkalain-lain tag political party, magkalain-lain tawag ka ng panglantaw, but we are joined together in one common purpose to serve our people. So why penalty kung atong iset aside ang atong political parties? Walay penalty kung atong iset aside ang atong mga differences in politika. The basis of helping is the need of the people. And the people now, they are claiming the promises made by our politicians 3 years ago. The promises to respond to the needs of the people where they are serving. Ikaduha nga situation nga pamalandungan nato, karon kining gitawag nato nga restrictions on mobility, restrictions on unvaccinated. Unya, kining mga vaccinated, they are free to go, to enter the mall, to enter the hotels, anywhere. If you are not vaccinated, you cannot go there. This is an unjust structure which violated fundamental human rights. According to the PAO, Public Attorney's Office, there is no mandatory law on that. There is no law. So therefore, you are not violating anything. Pero ang tanaw na ito mga igsuon nga, ang kalaban, virus, dili ang wala mudawat o vaccine. Pero ang nahitabo karon, ang pangitaon nila dili ang virus. Ang pangitaon, ang bakuna, kung naturok sa natusukan na baka. Ang imong card is not a guarantee nga di nakamatakdan sa virus. In fact, in my congregation, ang mga bakunado ang gitamaan og COVID karon. They are ongoing they are in ongoing isolation, ongoing medication. Mo na siya sa to pa, dili ang virus ang gipangita, kundi ang bakuna kung naa na bay imo. Onya, mo na gihimo nga passport to enter into the mall. It doesn't mean if you have that card,
it doesn't mean nga wala kay virus. It doesn't mean nga kung nakay card, musakay kag jeep, wala kay virus. How to arrest the virus? Perhaps it's good to establish a testing center in the public areas, market, mall, or wherever these people usually go. For how many trillions ang utang sa Pilipinas in the name of COVID? Why we cannot establish centers for public antigen testing? Mapo na siya din ha. Trilyon na ang atong utang for this purpose of COVID. But until now, we cannot do for mass testing. So, there is something wrong here. So kung mauni, how to arrest the virus? Dili ta maka-arrest. Nga naman nga kuan kay ang gibakunahan nga natakdan na ay symptoms na hilanat, na ubo, sipon can transmit the virus. So the point is, bisag nga na kay card o ikaw wa kay card, na kay bakuna, wala kay bakuna, magamping lang gihapon tang tanan. Unya ang practice nga kinirang na ay bakuna maoy makasuod is unjust practice in the society which violates human rights. Kay unsaon mo pag-sure nga kining nisuod nga na ay card, virus free ni siya. There is no promise of the vaccine that you become virus free and no promise of the vaccine that you will be infection free. Ang promise lang sa bakuna nga when you get infected, milder ang imong sakit and lesser percentage for you to land in the hospital and much lesser for you to die. Sa una, ang promise nila nga kung naa natay ingon aning vaccine, di na ta matakdan and the plan of man fails. Mao na nga giusab na po nilang promise, dili na mo kanang lesser ang percentage to go to the hospital and lesser ang percentage that you will die. So mao na karon nga even bisan mga baksinado, bisan nga fully vax, ang mga kauban sa among communities fully vaccinated mo na sila, pero daghan-daghan karon na apektuhan, di lang ni magsaba kinsa. Wa lang sa ato diri. Taras Manila dapit. So mao tanaw na to nga, ha, mo na. Bisan pag unsa nga matang nga bakuna ang ilang nadawat na Pfizer, na Moderna, na Sinovac. Ang Omicron di na muila og unsa na nga bakuna imong gidawat, busa magamping ang tanan. Palihog manindog og ato karon nga ipadangat sa Ginoo kining atong mga panginahanglan. Sa atong panagtigom karon, aron atong ibayaw ang atong mga pangaliyang ngadto samahan, mutuwaw kita sa pag-ingon, mapuangorong Dios, pamatia kami. Mapuangorong Dios, pamatia kami. Nga ang simbahan, ang maglig-on kanunay sa iyang pagtuo, taliwala sa mga kalisod, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Dios, pamatia kami. Nga ang mga nasod nga nagkabingkil mudangop sa pagkigiuli, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Dios, pamatia kami. Nga ang alang ni adtong nagantos sa nagkainglaing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Dios, pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug banghutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanaplitdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Dios, pamatia kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Dios, pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Tsupilo Kamumot, Obispo, Joel si Baripari, nga mabayaw na sila sa kadungganan sa altar,
Magampo kita sa Ginoo. Opo ang orong Dios, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay, makadangat na sila sa ilang gilauman nga kaluwasan. Magampo kita sa Ginoo. Opo ang orong Dios, pamatia kami. Makagagahom nga Dios, pataling hogi ang mga pag-ampo nining imong katawhan. Itugot nga sa imong kaluoy, mamahimo kaming angayan sa imong saad. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.